The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.
kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya, gisilutan na. Kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Okay? Diyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas. Sige po no, ang atong mga kauban din sa estasyon. Si Igsoon o kasamang Danny Luod. O sa technical side, o gusab si Igsoon o kasamang Tax Expedito Ilumba. Maayong adlaw o maayong buntag. Maayong adlaw sa Ginoo. Mga Igsoon, no? Kasamang Dan, Igsoon Tax. Usab sa gawas, no? Si Igsoon Rodrigo o si Igsoon Rinaldo, no? Atong mga kauban sa gawas, kauban na po ang atong sa pagkahigala nga niyagyod duol gyud, no? Nagpuyo sa atong istasyon si Igsoon Ilumbaring, no? Maayong adlaw, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kaninyo. Ug usab sa atong mga fans club dinhi sa RMN Dipolog nga mao'y nagpa sikat yun pag-ayo sa atong istasyon. Atong mga fans club nga pinanguluhan ni Nanay Corazon Balansag mayang buntag ug maayong adlaw sa Ginoo kay nimo sa imong pamilya. Sa atong suki kaayo aning maong istasyon, contributor no si Nanay Bibitano, maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo kay nimo nay. Of course, dili na tumalimtan, no? Ang nangulog yun dinhi sa atong istasyon sa RMN Dipolog, no? DXDR. Ang atong kasama, no? Edgar Dagumo. Nauban na sa iyang mga kauban, no? Dinhi sa RMN Dipolog. Sila ni Mardy, Elaine, Rogie Monera, o sa pa ba? Pasensya malimtan ng uban. Okay, ang atong pizza karon, no? Pizza 11 sa bulan sa Hunyo tuig 2017. Okay, no, atong iawahin ning ato yung gihinam-hinam yun nga usa ka greeting para gyud karong adlaw. Karong Domingo ha. Sa miaging Domingo ato manggi sa ulog ang pagkatawag yun sa atong simbahan. Ang simbahan Romano Katoliko, no? Ang Pentecost Sunday. Karon na pod ato na pong gisaulog ang ito wa pa kahibalo ha. Atong gisaulog ron ang Dios na yun. Ang Dios nga naa sa tulo ka persona. Mo nga diha sa Facebook, kung prenta sa Facebook, inyong mabasa diha, ang una yun nasa akong wall.
Sa may akong greeting diha, di ba? Happy Trinity Sunday. Happy Trinity Sunday. Atong gisaulog ron ang Dios gid mismo. Nga anaa sa tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Di fide ni, no? Nga pagtuludan sa atong simbahan, no? Nga ang Dios anaa sa tulo ka persona. Mao ginay atong pagtulod ang Katoliko, no? Dili ta mo tuoan ang gitudlo sa uban nga ang Dios kuno naa lang sa usa ka persona, kanang gitawag og Unitarian. Nga ang usa kuno ka Dios naa lang sa usa ka persona. Dili na tinuod. Tungod kay sa unang bahin pa lang sa Biblia, ang Henesis 1:26, nagpahiwatig o gapasabot na nga dili gyud usara ang persona sa usa ka Dios. Naagyoy lain nga kung atong sumadahon tulo gyud ni mao na nga Trinity. Unya lipay ta kay dili man pod tanang nisupak sa tinuo ang Katoliko, nisupak aning Trinity. Kay naman po'y niuyon, pananglit. Ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist. Ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist, muuyon na sila ang Diyos anaa sa tulo ka persona. Meaning, ang Diyos adunay tulo ka persona. Dili kay usa lang ang persona, no? Kanang gitawag og Unitarian. Ang pagtuong Katoliko, Trinitarian. Lain po ng oneness. Kanang oneness, ang ilang pagtuo, nga ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, usara na ka persona. Kanang oneness. Kana kunong Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, usara kuno na ka persona. Dili lain-lain. Muna sila gitawag og oneness. Murag kung wa kumasayop, kanang tinuhuan ni Apollo Kibuloy, kanang naas Davao, oneness na sila. Kung wala kumasayop, wa kumalimot, no? Nga ang Dios para nila usa pod ang persona. Muna gitawag og oneness. Lain po ng kanang gitawag nato og Unitarian. Kanang Unitarian nagtuo og usa ka Dios, pero usa ra pod ang persona, pero lahi-lahi ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Niya kanang usa ka Dios nga usa ka persona, ang Amahan lang. Sa may mga example nagtuo na atong mga igsoong Iglesia ni Cristo. Tuo man na sila, ana mo man na ilang pagtulunan nga ang usa ka Dios, usa ka persona ug mao nang Amahan. Nga way labot si Cristo ana, way labot ang Espiritu Santo ana. Pero nagtuo po sila nga lahi-lahi gyud ang persona sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Murag kung wa ko masayo po ang ato mga igsuong Muslim, mo po na ilang pagtuo. Mo po na ilang pagtuo nga usa lang ang persona, no, kung wa ko masayo sa Dios. Pero ang atong tinuo ang Katoliko sa usa ka Dios adunay tulo gyud ka persona. Dili kay usa lang ang persona. Ang unang bersikulo ana nga atong masabtan nga ingon ana gyud gipasabot kanang Henesis 1:26. Kay sa Henesis 1:26 giisgutan diha, no, sa pagbuhat sa Dios sa tao, nag-ingon siya nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ambot pasabot na siya kauban nga parehas po niya magbubuhat. Kay buhaton nato ang tao man sa atong dagway. So more than one person di ay ang Diyos. Kay sa paggama niya sa tao, naghisgot naman siya plurality of persons di ay. May tungod niya. Na siya kauban. Buhaton nato ang tao sama sa atong. Atong means more than one person. Atong dagway. Niya ang atong mga igsuong Iglesia ni Cristo, ang ilang reputation, ang ilang pagsupak, ilang isulti, mupadayag sila nga kanang kauban sa Dios dihang gipasabot, dili man na kauban niya parehas Dios. Kundi kuan man na mga anghel.
Pero sa pagtuong Katoliko, dili na anghel nang ipasabot sa Dios diya sa Henesis 1:26 nga iyang kauban sa paglalang sa tao, sa paglalang sa kalibutan. Nga naman kay ang iyang gipasabot diha nga kauban parehas man niyang magbubuhat. Creator. Ang creator magbubuhat. Moana ka sa Job 33 gitudlo diha nga ang Espiritu Santo gani magbubuhat. Di ba? Niya moanhipog ka sa Juan 1:1 ngadto sa 3 ug sa suwat ni Apostol Pablo sa Colosas. Gipasabot niya nga gibuhat sa Dios ang kalibutan pinagi sa iyang bugtog anak. Napagyula ang bersikulo anak nga nagtumbok ni Kristo nga gabuhat sa kalibutan. No, isip Dios po na noon nga usa sa amahan. Di ba? Kanya labaw na ang amahan, creator gina. So, gipasabot sa Biblia nga ang amahan creator, ang anak creator, ang Espiritu Santo creator, pero dili sila tulo ka Dios. Di ba? Kay ang pagtuong Katoliko, pagtuong Kristiyano, mutudlo nato nga usara man ang ilang substance, ang ilang kinaiya sa pagka-Diyos, usara, lamang na lang sa tulo ka persona. Amahan, anak, o Espiritu Santo. O galing nga Dias bunyag, hisgutan man yun. Ang ngalan sa Diyos. Kanya giingon diha, pagbunyag ka mo sa ngalan, denote singularity ba? Sa ngalan, dili mga ngalan. Denote singularity nga usa kay usa ra man gyud ang Dios. Pagbunyag ka mo sa ngalan, no? It denotes one. Kay dili man mga ngalan. Yung pagbunyag ka mo sa ngalan, pero sa sumpay tulo ka ngalang hisgutan, di ba? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o Espiritu Santo. Muna pasabot anang atong doktrina sa Trinity kini atong gisaulog ron. Ang gihinganlan natong Trinity ang usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona. Unsa man ang Trinity? Ang Trinity bot pasabot ana tulo kanang three. Kanang niti means one or united o nagkahiusa. Aduna ba tulo di as Biblia nga nagkahiusa? Aduna. Alang-alang mo yung ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo wala magkahiusa. Di ba? So kanang hingpit nga panaghiusa sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo mao na ang atong gitawag og Trinity. Di ba? Usa ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa pagbantay sa panon o pag-shepherd sa flock. Di ba? Usa ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa pagka-Dios. Ang ato rabang mga igsoong Iglesia ni Cristo o mga saksi ni Jehova, dili sila mutuo ana nga usa ang Amahan ug Anak sa pagka-Dios. Kay sa pagbantay sa panon ra kuno sila usa. No, wala tay mabasa sa Biblia nga ang Amahan ug Anak usa lang o nagkahiusa lang diha sa pagbantay sa panon. Atong giusob ang o murag gidoktora nato ang Biblia kung ingon ana ta manudlo no kanang mga saksi ni Jehova o Iglesia ni Cristo. Kana kunong giingon ni Kristo sa Juan 10:30 nga ako og ang Amahan usa, ang ilang gitumbok ana nga usa sa pagbantay ra kuno sa panon, only shepherding the flock. Dili na tinuod kay wa gyud tay mabasa sa Biblia nga ang Amahan og Anak usa lang diha sa pagbantay sa panon. Hinuon usa na. Kay sa pagtuong Katoliko lagi hingpit ang ilang panaghiusa. Sa kinaiya sa pagka-Dios usa. Di ba? Usa. Kinaiya ang ilang pagbantay sa panon usa. Kinaiya sa pagka-Dios usa. Unsa pa may ilang giusahan? Sila pareha sila, usa sila nga nagpanag-iya sa iglesia nga gitukod sa gingherian diri sa yuta. So, mao na. Unya, daghan mang mga tudling sa Biblia mabasa gyud litra por litra nga Dios si Kristo. Nga alang-alang isalindot na to na anya ang Espiritu Santo pod. Usa sa logic ana sa simbahang Katoliko ngano nga ang Espiritu Santo Dios. Tungod kay
kung ingno nato nga ang Espiritu Santo gahom sa Dios o power of God, tuo man pod ang Iglesia ni Cristo ana o saksi ni Jehova nga ang Espiritu Santo gahom sa Dios. Unya, kung dili Dios ang Espiritu Santo, bot ipasabot di ay naa di ay panahon nga walay Espiritu Santo. Kay unsa may Dios, di ba ang Dios way sinugdanan ni katapusan? Na kung ang Espiritu Santo dili Dios ato pa binuhat lang, naa di ay panahon nga walay Espiritu Santo. Di ba? So kung mo tuo ka, muuyon ka nga ang Espiritu Santo na ang kanunay way sinugdanan sa tupa Dios. Kay kanang way sinugdanan Dios man. Di ba? Nasa Salmo 90 versikulo 1 hangtod sa 2 nga ang Dios way sinugdanan ni katapusan. Kung ang Espiritu Santo dunay sinugdanan, moingon kag binuhat lang na sinugdanan, diha moyon ko nga ang Espiritu Santo dili Dios. Pero bisag logic lang no, maayong pangisip lang, dili gyud ka makaingon nga ang Espiritu Santo dunay sinugdanan. Ano man? Kay ang Espiritu Santo gahom man ka sa Dios. Gahom man ka sa Dios. Nya moingon ka nga dili Dios ato pa way naay sinugdanan. So wa gyud laing maayo nga buhaton nato gawas gyud sa pagluhod o pagpailalom gyud sa pagtuong Katoliko nga Dios gyud ang Espiritu Santo. Kay mawala man kita sa maayong pangisip, alang-alang moingon ka nga ang Espiritu Santo dunay sinugdanan. Sa to pa duna di panahon nga walay gahom ang Dios. Sa dihang wala pa mahimo ang Espiritu Santo. So naa di panahon nga ang Dios walay gahom. Dili na siya matawag og Dios ana kung naay panahon wala siya gahom. Mausa na sa logic sa pagtuong Katoliko. Unya diha pod sa buhat 5 ang Espiritu Santo gibakakan persona ra may bakakan, di ba? Kana usa po na kanang ebidensya po sa Biblia nga persona ang Espiritu Santo. Kinaan po yung mga tao god nga ang ilang pagtuo sa Espiritu Santo gahom lang, dili persona. Dili po na mao, no? Ang Espiritu Santo gahom siya at the same time persona po. Nga naman kay gibakakan god. Di ba? Naabagoy pagkamao nga gibakakan unya dili persona. Di ba? Ikaw bakakan ka, di ba? Persona man ka. Kung ang imong anak mamakak nimo, matawag bagog ka og hayop lang, no? Persona gyud ka, no? O ang Espiritu Santo gibakakan unya kung magbaka kuno ka sa Espiritu Santo wala ka na makak sa tao lang kundi dili Dios gyud. O mo na nagpasabot po na nga ang Espiritu Santo Dios. Labi na yun ang sa Job 33, basahan na yun ang Job 33. Nalimot ko sa particular verse nga litra por litra yun diha nga ang Espiritu Santo magbubuhat po. Mayong ikag magbubuhat, Diyos rana, di ba? So mao na ang Holy Spirit. Unya, na ay argumento po ang uban, moingon sila nga og Espiritu di ay dili Diyos. Yang mga anghel, Espiritu man, Diyos na po di ay. Dili, no? Ang anghel o ang Espiritu Santo dili na to mapanag-ing. Although Espiritu ang mga anghel. Nga naman, kay ang mga anghel doon ay sinugdanan. Kay gibuhat raman sila sa Diyos. So, ang mga anghel nga Espiritu tuod sila, pero doon naman sila sinugdanan, kay binuhat raman sila sa Diyos. So, dili sila mo qualify nga makaingon tang Diyos po sila. Kay binuhat raman sila. Pero, ang pagka-Espiritu sa Espiritu Santo, binuhat ba na? Dili. Kaya wa may sinugdanan. Kung muingong ka nga ang Espiritu Santo, doon ay sinugdanan, sa to pa, na ay panahon di ay nga ang Diyos way gahom. So kung ang Diyos way sinugdanan, wa po'y katapusan, ang iyang gahom, nga mao ng Espiritu Santo, wa po'y sinugdanan. Logic. Simple raman na, di ba? So, dili na to mapanag-ing ang Espiritu Santo o ang mga Espiritu nga mga anghel. Kaya ang Espiritu nga mga anghel, doon naman sila sinugdanan. Samtang ang Espiritu Santo, walay sinugdanan. Ya, kung maato po ni Kristo. Si Kristo, dili na siya
kuan kanang tupong. O di ba? Dili na tupong sa amahan kay niingon si Kristo diha sa Juan 14:28, ang amahan labaw kay kaniya. Di ba? Usama na sa gamiton nga pagsupak sa saksi ni Uba o Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo. Nga sayop kuno ng doktrina sa Trinity kay sa Trinity kuno sa pagka-Dios ang amahan, anak ug Espiritu Santo tupong kay usaman way labaw. Yamingon sila sayop ng doktrina ninyo sa Trinity kay si Kristo klaro kayo ni angkon. Nanudlo nga labaw ang amahan kay kaniya. Unsa may tubag Katoliko ana? Simple ramang kayo tubag Katoliko ana. Timan ana to nga sa pagka-Dios ni Kristo nga usa sa amahan, mao na kinaiya nga kinalabaw o kinalabuan sa tanan. Kanang pagka-Dios niya ba nga usa sa amahan. Unya, wala man gud siya nagpermanente nga maora na iyang kinaiya. Doon naman gud kinaiya niya nga nadugang nga makaingon tang mautoy ubos. Unsa man ang iyang pagkatao. Di ba? Basahan ninyo ang Pilipos 2:6-9. Nga bisan Dios siya pero wala siya mag-isip ingon nga Dios, wala ba siya magpahambog-hambog nga Dios siya, bisan Dios siya. Nagpaubos siya ingon nga tao. So ang gipasabot diha nga ubos nga kinaiya ni Kristo ang iyang pagkatao, dili ang iyang pagka-Dios. Kay lahi man ang iyang pagka-Diyos o pagkatao. Parehas lagon na sa usa ka, for example, maestro, eskwela ka, dayon, ang imong kurso, teaching. Dayon na maestro, gyud ka. Dayon, pag maestro nimo, naghinahinay po kag eskwela o abuga siya. Dayon, nahimo po kang abogado. Asa may labaw diha nga, kanang ingon talang title nimo, ang imong pagka-maestro o ang imong pagka-abogado. Mas labaw yun ang imong pagka-abogado. Labi nagma-presidente ka. Di ba? So, mauna kay si Kristo, Juan 1:14, Diyos man nga nagpagkatao, klaro na kay bisan pagway bersikulo, no? Maklaro na nato nga ang ubos ni Kristo nga kinaiya, mao ka nang iyang pagkatao. O sa relationship, yung kag sa pamilya, doon na may hierarchy. Di ba? Doon na ba'y, kana bang sa manang mura man organisasyon po nga na ay labaw, din na po'y sunod sa labaw, na ba, para sa atong local government diri sa Dipolog, City of Dipolog. Ang kinalabuan, mayor. Then, sunod din itong vice. Sunod na din itong mga councilors. Ubos na po itong mga kapitan. Pero naagay, labaw. Di ba? So, kung maghisgot po tag kinaiya ni Kristo duhaman, pagka-Diyos nga usa sa amahan, sumo ng tupong kay usagod. Usa sa amahan. Pero ang iyang kinaiya sa pagkatao, mao'y ubos. O sa pamilya pod, mas labaw ang amahan kaysa anak. So, isip anak pod, iyang relasyon isip anak, ubos gyud na sa amahan. Kay labaw man gyud authority ang amahan kaysa anak. Pero naapoy mga bahin sa Biblia nga isip Dios, si Kristo mahimong ilhon po nato nga amahan. Di ba? Nga naman. Kay diya sa Isaiah 9:6. Si Kristo sanglit Dios, pwede po natog amahan nga way katapusan. Tawgon og amahan nga way katapusan. Pero sa relationship sa Trinity, sa pamilya sa Dios, kung muingon ka atong tumbukon ang pagkaanak ni Kristo, nga muhangad siya siyang amahan, ubos po siya sa amahan, di ba? Isip anak, ubos siya sa amahan. Di ba? Kaya mas taas man gitong amahan. Pero maghisgot ng kinaiya, mas labaw yun ang kinaiya sa pagka-Diyos. Di ba? Pagka-Diyos ni Kristo. Kaya ang iyang pagkatao, ubos lang. O iya pong pagkaanak. Kaya kung maingon po tag pagkaanak ni Kristo, niya, igsuon na to siya. Di ba? Isip anak sa amahan si Kristo, mahimong ingno na to nga si Kristo, igsuon na to. Maguwang na to siya. Ilho na to siyang maguwang. Di ba? Pero isip po Diyos, pwede po siya na to tawgon og amahan. Pero lahi ang persona gyud sa amahan gyud po niya, di ba? Kay klaro man sa Mateo 3. Nga lahi ang amahan, anak ug Espiritu Santo. Sa Mateo 28:19-20, pasabot po nga lahi ang persona sa amahan, anak ug Espiritu Santo. Pero sa kinaiya sa pagka-Diyos, usa sila. So, way labaw, walay kanang ingnon talang, basta usa gani, tupong gila. Dili pagali unta nimo tawgo na pulong kanang tupong.
o unsa ni kay mayong kag-usa-usaman. Kay kinaiya man na good sa Dios nga usa. Okay, sa Biblia wa man gyud pagtulunan nga tulo ang Dios. Oh. Daghan more than one. Usa ra gyud na ang Dios, lamang naa sa tulo ka persona. Okay, now, mga tinahod nga tigpaminaw, ato yung bantayan ha, usa sa ilhanan yun nga ang atong pagtuo ni Simang nata, mo ni bantayanan yun nato, usa sa ilhanan nga magtumbok nato, magpaila gani nga ni Simang na ang atong tinuhuan, wa na masubay sa husto. Kung muklaim gani ta, muingon gani ta nga, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, wala na kapadayon kay nagtudlo nagdi mao. Gitawag na nilag na apostata o tibuok nga natalikod. Nganong muingon man ko ana, unsa man nato pag-justify ana? Ngano man? Ako gining ipahimugat tungod kay ato gong gisaulog ron ang Dios nga naa sa tulo ka persona. Nga which is very very important kining Holy Spirit nga maoy gagiya sa iglesyang gitukod ni Kristo. Iglesia nga iyang gitukod. Si Kristo, kung muingon ta nga dili masayop sa pagpanudlo, unya ang amahan dili masayop sa pagpanudlo, unya kining Espiritu Santo dili pod masayop sa pagpanudlo kay Dios good. Di ba? So kung muuyon ka nga Dios ang Espiritu Santo, ug muuyon pug ka nga ang Espiritu Santo dili masayop sa pagpanudlo o paggiya, sa ato pa, kung kining Espiritu Santo mugiya sa iyang iglesia o sa iglesyang gitukod ni Kristo, dili po siya masayop. Muna, kanang gitawag og infallibility of the church when it comes to faith and morals. Maghisgot na og tuluhuan og pamatasan, dili gid masayop ang simbahan ana. Ngano man, Holy Spirit man silbing ulo o kanabang gagiya. Gipangayo guna ni Kristo. Unsa may hinungdan nga sawa pa si Kristo mubalik sa langit, katubang wa pa mahuman ng iyang misyon diri sa yuta. Di ba pangayo niya daan ang Holy Spirit sa amahan nga ipadala nga kung wala na siya diri, magpili man tuod siya mga opisyalis pod mao na mga apostol. Unya gihimo niyang tinugyanan si Yahweh si Pedro, meaning siya may pinaka-chief sa tupa Chief Justice. Pero dili pa naigo kung pasagdan ra pud sila, nagtukod siya, gapili siya mga opisyalis, mao na mga apostol, din si Pedro mo gitugyanan si Yahweh, meaning siya may silbing executive, minister o pope. Nya dili pa pud naigo kung pasagdan ra pud ni Kristo nga sila ray iyarang isalig sa tawhanong galamhan sa mga apostol. Una aragod kung isalig lang ni Kristo ang pagpadagan o ang pagpanudlo sa iyang simbahan sa tawhanong galamhan lang sa mga apostol, sigurado yung masipyat sayop. Maklaro naman gali, personally si Pedro na sayop. Gitawag man ito siya one time ni Kristo og Satanas, ito yung siya pahawa Satanas kay nakapamulong siya og di mao. Dayon iya pong gilimod si Kristo, di ba? Sipyat personal si Pedro. Nakasukan pod gani siya ni Pablo. Di ba? Hinoon, misunderstanding lang tong ikasukan siyang Pablo kay katong kaso sa Galacia nga ikasukan siyang Pablo, strategy mangguto ni Pedro pag alam-alam sa mga Hudeyo. Sakto ra iyang gibuhat pero iya siyang gibiyaan kay
hadlok siya mga suko mga Hudiyo. Strategy to niya pag alam-alang pa mga Hudiyo. Pero wala lang ka-atiks Pablo ba? Mo nang yung nakasukan si Pedro. Pero otro man po na si Pablo, iya man po nang gigamit ng strategy ni Pedro. Nasa 1 Corinto 9:22 katong niingon siya sa mga Hudiyo, nagpaka-Hudiyo ako. Di ba? Para lang makabig ko niya mga Hudiyo kay lisod man kong gulpihon. Di ba? Para saan ang kuhan? Mo na ka sa laing dapit din lahi pod ilang religion diha. Alang-alang gulpihon nimo na undangin na inyo kay di na mao. Kini amo may insakto. Ayaw ana kay ayaw gulpihaw pag ay na sila kasabot sa imong pagtuo ba sig nagtuo na silang sayop ng imo nya imo yung pugson nga ali mo diri na mo. Di na mayo. Okay, mahimo pagaling buhaton niya mo respetuhi. Apil dia. Kay og pataka-taka kag panudlo dia undangin na inyo kay amo may insakto. Nya makasabot paguna dayon. Mag-away lang mo diha. Di ba? Mao na nga ayaw ipugos mo na kung mahimo gani ay lang sa hisgutin ng inyong kuan kung lisod pa nimo tudluan. So ang importante diha inyong friendship. Ma-develop inyong friendship hangtod nga magpaminaway na din mong duha. Magpaminaway na din mo ayaw gulpiha. So mo po na hinungdan gani nga sa bag-o ang iglesia nutukod ni Kristo, doon na naman to'y usbon unta. Gihinahinay na pag-usap para saan ang tuli kundangan na kaysa new covenant bunyag na po nato. Nailisdan mo gito. Pero kanang pag-ilistanan, transition time between old covenant ug new covenant, hinay-hinay na, dili na automatic. Ano man? Kay bisag nanudlo na ang Dios nga ayo nag-isipang mahugaw kadtong giisip nga mahugaw sa una presa ng baboy isdang walay himbis. Ana mo na nga sa atong pagtuorong Katoliko dili na siya apil sa atong pagtulon ang Kristiyano. Kay ingon si Pablo mga seremonyal na ang gitapos ni Kristo sa krus mo na mga Kristiyano dili obligado mo sunod anang kosher law nang tulumanon mahitungod sa kalanon. Pero dili man lagi automatic nga mawala dayon tanan ng Jewish custom. Nya labi po to respect the religion of the Jews. Nya po mga Hudiyo man po kasagaran to mga apostol. Mga Hudiyo man to sila. Si Kristo gani Hudiyo. Muna nga sa bag-o pa ang simbahan, wala pa po dahin gihurot nilag wala itong mga Jewish practice. Muna si Kristo balik-balik sa adlong Sabado. Dayon, pista gani. Tambong si Kristo sigig pista sa mga Hudiyo. Di ba? Nga kanang pista gani, paundangan naman na. Ingon ni Pablo. Atong pista noon sa daan. Dili nang pista na toros Katoliko nga bag-o. Lahi na. Kay naaman po igahom ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga maghimo og bag-ong pista. Kay wala man po gibawal sa new covenant ng magsaulog ta. Nga doon natay kasaulugan. Nasa 1 Corinto 5:8. Pero gipasabot ni Pablo nga kung magsaulog ta og kasaulugan kanang nag-focus o nagtumong sa kabalaan kana bang kaputli. Basahan ko ninyo ng 1 Corinto 5:8. Nga sa ulogo ng mensahe sa kaputli. Sa ito pagkabalaan, kay kanang kaputli, kabalaan man. Nya, muhaom ng atong mga pista karon nga bagong ipanggama. Nga ng pista sa mga santos, sama ni pista alang ni San Antonio, pista alang ni San Vicente. Kanang pagsaulog na itong pista sa mga santos, kaputli man ang gitumong ana. Nga nung gasaulog man ta sa kabalaan o kaputli ni San Vicente o ni San Antonio o bisan kinsang santos. Kay mo na'y gusto ni Pablo nga sa ulogo na to kanang kaputli, kabalaan. Pero di malas lang po ning daghan Katoliko nga kung magpista gani, maghubog-hubog, ana des kalingawan nga agoy, murag nagpagano, murag mawala na atong essence of tinuod ba nga pagsaulog. Dili pod noon tanan. Kay kadaot po aning uban nga labi ng maning kusog kay mo sa West Katoliko lahapon nila tanang mga Katoliko. Kita sila dito Katolikong gahubog-hubog. Nakikigsumbagay dito. Mingon da ilajeng general nga tanang Katoliko inana ayaw makasabi apo ta na. Nganong ato mang ipasangil sa tinuhuang Katoliko tibuok na nga supak manggali na sa pagtuong Katoliko ng hubog-hubog. Di ba? O manggali nga mga pare usahay mo, hatag na lang disiplina nga bawal di siya mumisa kung magpabayli diha. Kay baili diha, magod makita ng mga dili maayo gud sa pagsaulog.
tubag nga hubog, na inuminom, gibawal na lang, kay parang paningkamutan nga malimpyo unta atong pagsaulog sa pista. Kay kanagong pista na to sa mga santos, kaputli mo gipahimog atan diha. Kay kini mga santos angay na pasidunggan kay dili lalim ng magsantos. Di ba? Mga tinawod nga tigpaminaw. Ato po nang i-explicar ha kay wingan sila nga dili man na tinod ng Katoliko si Piat man na kay kanang dugo lang anong ipakaon naman na nga sa Council of Jerusalem ibawal maghapon na tinuod man na sa explanation nga Katoliko sa Council of Jerusalem giapil pa ng ubang kustombre sa Hudiyo kaysa pagtuol laging Katoliko barugan ng Katoliko wala gihurot dayon sa bag-o pa ang simbahan ug wala kay gani si Kristo gani sigig tambong og pista sa mga Hudiyo sigig tambong anang Sabado sa mga Hudiyo kay dili man na mahurot og ka wala tanan hinahinay man na labi na sa bag-o pa gyud pero mga later councils mga mosunod nga mga konsilyo maklaro na para sa nang kwan kanus amang yun nahingpit ng pag-abrogate anang seremonyalo nga dili magkaog dugo sa Council of Florence. Basa mo ganang dokumentong Katoliko, Council of Florence. Nga gi-abrogate na kay disciplinary law man na. Disciplinary law can be changed. Gawasan ng mga divine o natural law, di na pwede mausob para sa anang bawal ng panapaw. Bawal yun na hangtod sa hangtod. Natural law man na. Bawal ng contraception. Natural law gyapon na. Muna ang gibawal gyapon na sa Katoliko. Pero giusob na sa Protestante. Okay na nila na. No? Daghan na bang ganahan anak? Ganahan po sila. Mao na. Kanang dili mangawat. Kanang corruption. Although dili na mabasa litra po litra sa Biblia. Kanang pulong corruption. Nakahinumdum ko sa kakomentarista. Ang Amerikano man kuno ga-invento na kanang corruption. English word mo kuno na niya. Gisa man ang English. Ba, iya man sa mga Amerikano. Mga Amerikano kuno ga-invento ng corruption. Dili pa siya wala na ha. Kanang corruption, dugay na wa pa'y Amerikano. Ang termino lang ba, ang pulong lang nga lahi, corruption. Mahimong sila mo ga-invento. Plus ba nang pagkalukop sa tibuok kalibutan sa simbahan gitukod ni Kristo, pagbuot mo na ni Kristo nga, mahimong pang tibuok kalibutan ng iyang iglesia. Pero gigam-ana ni Obispo Ignacio og pulong Katoliko, pero sa uban pong mga historian, maingon sila nga, dili man siguro si Ignacio may nag-una ana. Naanay nakahisgot ana kay si Kristo, sige nag-ingon nga, kining akong iglesia, pang tibuok kalibutan. Para sa tanan, dili lang kay para sa mga Hudiyo. So probably naanay mga Kristiyano pod nga naghuna-huna nga Katoliko o pang tibuok kalibutan gyud ang iglesyang gitukod ni Kristo. Pero wa lang sila nagsulat-sulat. Nagkataon nga si Obispo Ignacio lay nakasulat. Mao na nga sa iyang basahon unang nakita ng pulong Katoliko. Pero ang buot pasabot ana wa pa si Ignacio naana ka ng pagkalukop sa tibuok kalibutan sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Una nga, ningon to si katong pare ba nga si Edward Taylor nga, si Obispo Ignacio kuno ga-imbento anang pulong Katoliko. Kaysa iyagong pagbasa, sa sulat raman ni Obispo Ignacio, nakita na niya, munang nakaingon siya, imbento na ni Ignacio. Pero sa ubang mga historian pod, basin biyag dili pod, kay walang masulat. Kay lagmit sa logic, posible nga, makalitok bagod si Ignacio ana kung wa po siya kibasihan, di ba? Problem, nalitok na niya na siya kibasihan. Na ako, maingon mo din ko, kibasihan ni Ignacio ana, katog yung gipamulong ni Kristo sa Marcos 11:17. Unsa man ang Marcos 11:17, katubang ningos Kristo, di ba, nasuwat man na ang akong balay, paggahinganlan o paggatawgon kinig, balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran. O alang sa tanang kanasuran. Sa alang sa tanang kanasuran? Universal.
Unya sa kombinasyon sa Griego nagkinat sila mao na Katolika o Catholic. Kung in Englishon pod nga murag Latin pod, murag Griego pod. Di ba? Dili man bawal ang translasyon, di ba? Awahi lang siya nagami og termino nga kana bang Katolik. No. Pero ang iyang tukbang anak daanan na anas unahon na si Kristo kay gusto gun niyang ipalukop sa tibuok kalibutan ng iyang iglesia. Na nya nahinumdum no nga nganong paborito nato ng description nga Katoliko tungod kay mo na gusto ni Kristo. Kay kanang moingon dag Church of Christ o Iglesia ni Kristo, na Iglesia sa Dios. Mga sulat mo na ni Pablo tinuod man pod. Pero kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, kanang Marcos 11:17. Kanang mangutana ba tabik og si Kristo gyud dili kay si Pablo lang, dili lang kay si Pedro. Oh, kanang si Kristo gyud, kanang siya gyud may namulong unsa may gusto niya itawag sa iyang iglesia. O ang iyang balay. Di ba kanang sa Marcos 11:17? Ay nay. Si Nanay Corazon Diring nagbabay na ko. Sa mukon mong kunin mo, nay. Unya, nanay. Bitaw, salamat kay nay. So, muna, nga nung nga, Catholic nga, ang description nga, maugyoy, ato yung gamit-gamiton nga description, kaya maunay gusto ni Kristo. Marcos 11:17, di ba, nasuwat man na, nga kung balay, paghahinganlan, gani, pagkatawgon, kinig, balay sa pag-ampo, o katawhan sa pag-ampo. Okay, kay kanang balay god og katawhan o iglesia interchangeable man na sa 1 Timoteo 3:15 nga ang balay sa Dios gitawag og katawhan sa Dios o iglesia o sa Dios. Salamat kay manager. Mao na logic sa Katoliko. Ngano man gyud mga Katoliko paborito man yun ng Katoliko dili man ngalan ni Kristo. Mismo si Kristo may nag-ingon ana, wala siya maingon nga kining akong pundok hanganli ni sa kungalan. Ang giingon ni Kristo nga itawag sa balay o katawhan niya kanang alang sa tanang kalibutan. Kung sa man ang alang sa tibuok kalibutan, sa may in English ana, universal o Catholic. Ngano nga gusto si Kristo anang description nga Katolik o para sa tibuok kalibutan kay maunay kalahian numero 1 nga kalahian sa daan nga covenant religion og sa bag-o kay ang daang religion para ra sa mga Hudiyo way labot ang mga Hintil. Mao na nga mga Hudiyo ra mo nang gitawag og Jewish religion, tinuhuan sa mga Hudiyo, pero dili pa na mao unang ang pana sa katawhan sa Dios kay ang fulfillment, ang katumanan inig abot ni Kristo ipalukop na sa tibuok kalibutan. Mao na nga ang new covenant religion pang tibuok kalibutan sa laing pagkaistorya Catholic o universal. Mao na nga sakto nang gibutang sa Grolier, di ba? Kana sa Grolier nga ang gitukod ni Kristo Catholic. Yan arabay mo challenge anang Grolier, no? Kanang ubang gabasa-basa, mingon sila sayop ng Grolier. Unsay sayop? Sa may mas bright kanang Grolier o kamo? Nga kanang Grolier baling research ana. Di ba? Ang tinawag nating paminaw. Asa may mas bright kanang Grolier o ikaw ron dia? Nya maupod sa International Encyclopedia, mao gyapon pasanginlan gatukod sa Katoliko si Kristo. Daghang description ng iglesia, lain-laing tawag. Usa pa galis tawag ana kanang gilitok ni Pedro diha sa 1 Pedro 9. 1 Pedro 9 nga gitawag niya pinili nga katawhan o chosen people o piniling nasod.
Mao ni gigamit po ning ngalana sa atong mga igsoon kanang natukod ni atong 1957 mga amigo man nato na kanang mga membro sa piniling nasod. Kay ang katawhan ni Kristo daghang description. Pero ba nako ba hinon tulora ako akong description bisag usar ako katao, Bobby, Silbert, Veritas, pero di ko tulo katao usar ako. Ingon na po ang simbahan gitukod ni Kristo. Daghang description. Actually, daghan dili lang ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana, agamay ra na. Kana lang gi-opisyal. Uniformity, kana lang Roman Catholic Church. Pero ugbot na naon daghang kay description, dili lang kay kana. O sa description, is, Iglesias mga hintil. Okay, na may hintil na kabig. Nganong na-describe siyang Roman, kay ang sentro, Roma na, kay naa sa Mateo 21:43, nga ang gingharian ko no, gipasabot diya nga, ibalhin ang sentro, ibalhin sa laing lugar, kay dito sa Jerusalem, wa man siya mahimot, kay daghamang supakiro. Nya, unsa man ang dapita, ingon si Pablo ba na, buhat 2:39, o si Lucas ba na, nga ingon siya, layo na siya sa Jerusalem. Unya, 22-21 sa buhat, ang nanimuyuan ng lugar nga balhinan sa sentro, kuan ko no, mga hintil. Sa to pa, lugar sa mga hintil, takdo gyud Roma, kay lugar mas mga hintil. Unya, kung saan na to pag sigurong Roma gyud, buhat 23:11, nga kanang Jerusalem, giparalel sa Roma. Ang Roma, giparalel sa Jerusalem. Musa may mabasa diya sa buhat 23:11. Ingon si Kristo nga to ni Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Di ba? Roma ang gusto ni Kristo diya ibalhinan sa sentro, dili Pilipinas. Kunya, nahitabo pag na sa Roma. Basaha Roma 1:6 ngadto sa 8. Roma 1:6 ngadto sa 8. Kasi mabasa diya. Ari ko na lang, kamo na lang siguro ibasa, basahan pa nako. Okay, basahan na to. Lakip kamo nga anaa sa Roma, nga gitawag sa Dios, dili Pilipinas dili Amerika. Di ba ang sentro sa Adventist na sa Amerika, kaya diha man na nasugdi ni Ellen White. Then sa Iglesia ni Cristo po, ang ilang sentro sa Pilipinas, kay naman ilang sentral diha, dili po na nagtukod. Dili po na natukod ang Iglesia ni Cristo. Muna kung asa gali nagsugod lang, bitdoa dito ang sentro. Ang iglesyang gitukod ni Kristo, sentro, naon ta sa Jerusalem, pero gusto niyang ibalhin sa mga sitas nga ito ng gibasa. O atong gikutlo. Roma, buhat 23:11 ang gipasabot ni Kristo nga balhinan sa sentro. Yan, natuman magi sa Roma. Natuman, aniya, basahan na to, Roma 1:6 nga to sa 8. Lakip kamo nga ana sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo, busa gisulatan ko kabong tanan nga taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya og kalinaw sa Dios nga atong amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan diha sa Roma, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Sa layong pagkaistorya, kay ni Katoliko ang inyong pagtuo sa tibuok kalibutan. Okay mo man tibuok kalibutan, universal, Catholic, giawat-awat manggali ni Ilusuriano. Di ba kanang yung iglesia gitawag niya Iglesia sa Diyos International? Sama ng international, di ba synonymous na sa pulong universal o Catholic? Okay, wa naman tayo igong panahon, no? Mga tinahod nga tigpaminaw, pasensya, daghan pa unta akong isgutan sa sunod Domingo nilang pudpohon.
By the way, no, karong hapon sa tulumanon sa sangka sa katarungan, doon na tayo tubangon nga usa ka friendly debate between tali nako, no, ni Veritas og sa atong higala sa pinilig nasod nga si Brad Douglas Arocha, no. So atangin ninyo unyang hapon sa sangka sa katarungan among friendly, no, inabigo nga debate, no, sa alauna sa hapon, no, mga tama na alas 2:30 siguro. Okay, wala naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kinagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igala sa technical side Danny Luhudog Taxi Ilumba, usab sa atong manager nga ni Agyo diri sa estasyon, Edgar Dagumo, sa atong mga guard sa gawas, hangtod sunod Domingo pohon sa amang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.